holiday na pod karon. Pero kung pamakanan-an pa unsay rason, unsa ang araw ng kagitingan hala para asa? Ambot lang basta magpahipita. Abril 9, pahuli tatanan. Pero wag kay kabalo unsay rason on. Unsa nang kagitingan asa nagikan walay klaro ay basta bakasyon kadaghanan. Ilisan na nato, ayaw na mo buha-buha. Araw ng kagitingan, dapat araw ni Tatay Digong na. Kasi klaro na isog, bayani sa masa. Bisan medyo stick ko basta na asya lipay na ta. Si Tatay Digong klaro kaayo ang style. Musulti og tinuod bisag init pa ang file. Tanan kabalo kung kinsa siya pero unsay kagitingan. Wait lang ha Google sa ta. Tungod ba nasa gera kay di na ko get. Mas maayo pa si Tatay sa masa siya ang bet. I-print ka sa kalendaryo, isa ka ang bandila. Araw ni Tatay Digong kay siya ang real deal na bida. Sa tindahan sa kanto maski sa barberia si Tatay ang topic sa tanang istorya. Pero kung kagitingan ang imong hiskutan mo, ingon lang ang silingan. Unsay kagitingan kinsay nakaigit man. Holiday nga gamay ra nakasabot murag 20. Pero si Tatay grabe og presents bisan late. Mostorya ra siya unya trending na dayon. Murag buffet sa balita, walay diet, walay portion. Busa ilisan na nato, sayon ra kaayo. From araw ng kagitingan to araw ni Tatay Digong. Lao kay kung pamutanon ta, unsay holiday karon mo. Ingon na lang kaadlaw sa kaisog ni Tatay Digong. Sunod Abril 9, kung mo bakasyon ka, ayaw na upang tana kung unsay holiday ha. Kay sure na kaayo ang tubag sa kadalanan. Araw ni Tatay Digong tinuod isog ng bayan.